Laing upat ka kaso sa African Swine Fever kun ASF ang nadugang sa Barangay Bunbon ning Dakbayan sa Sugbo, human migawas ang resulta nga kini positibo sa sakit. Kini gikumpirmar sa tag-iya sa backyard farm nga si Cassandra Pacania. Sumala pa niya nga nangamatay na ang maong mga baboy sa wala pa ni gawas ang resulta sa blood testing. Kahinumduman nga sa niaging mga semana, una nang gianunsyo sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF nga dunay 7 ka kaso nga nagpositibo sa naaswing barangay. Nagkanayon ang pangu sa DVMF nga laing hugna sa blood testing na sab ang gipahigayon ngadto sa mga hog raiser o backyard farms nga nasakop sulod sa 500-meter radius sa nagpositibo nga mga baboy. And ang sakita ba sa ASF, it's not only the government is going to do the part or the kanang activity ang mag-uuma mismo, no? Kay ilang man ang panginabuhian, sila may naakan na adlaw nga naa sa ilahang. So, importante yun nga, kung naay positive, to report tayo, kunya, katong wala pag yun apitahin, i-strengthen yun ang biosecurity. Gani nabati na pud pag-usab ang epekto sa ASF sa mga negosyante ug karning baboy sa Carbon Public Market. Matod pa ni Roberto, kaniadto moabot sa 5 ka baboy ang ilang ihawon matag adlaw. Apan tungod sa balita sa pagbalik sa ASF sa syudad, usa na lang ka baboy matag adlaw ang ilang mahalin. Although ang ASF dili na siya mutlakon sa tao, magkakaon ng tao sa karne, di ba? Pero mahadlok man ang mga tao, mapalit. Kaya ultimo na mo ang suki sa resort, restaurant, kanang mga malls, mugamay po ng ilang order. Subay sa pagkunhod sa ilang customers, ang pag-ubos sa presyo sa ilang karni. 300 ang mga presyo sa baboy, among selling price, SRP na mo. Niubos na siya nga presyo or? Oo, niubos na kaysa una 320 man eh. Gipasalig sa pangu sa Cebu City Market Operations Division ang ilang pakigtambayayong sa DVMF aron masiguro ang kaluwasan sa karne nga gibaligya sa kamerkaduhan sa Dakbayan sa Sugbo. Nag-monitor sa gid silang doktora utlang ana nga ang kanang mga karne natong ibaligya diri sa merkado safe gid na siya. Ang DVMF, ang market office hugot gid ang monitoring ana kay ang kuan bayan na well-being may ang ASF manggod posible magod na siya nga makaon sa tao niya makuan ba sa laing kuan sa. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.